Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O garon sa katapusang sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan, Maskara! Kinsay! Hala! Taong-taong na maskara! Federico! Si Matt! Ayoko biyahe, Federico! Di ba mo? Kailan makasibat ako? Ang akong motorsiklo! Doon ako sa akong motorsiklo! Oops! Kailan makapalayo ako? Oops! Animal! Nagukod na ako si Maskara! Animal! Bubaos ko! Kilip! Nalag ako motorsiklo! Oops! Dili ka makadakop na ko, Maskara! Dili! Animal! Tibihan ako ni Federico. Kinala makabiya ko. Dili ko gusto mamong ni Federico. Dili! Surprise kagit Federico! Himo na kong gibiyaan. Animal ka! Anay, taxi! Masakay ko! Asaman ta? Don Rafael Mansion. Sige ma'am. Mabalik ko kang Rafael. Nasay kong dili siya makasalikoy na ako. Mahal ko niya. Layo lang akong naabtan. Pero, animal, nagsunod niya po na ako sa Maskara. Nagsakay ang motorsiklo. Gusto niyo kang magipatay na ko. Kabantay ko na. Ikaw ang babag sa tanan na kong mga tinguha. Pues, mao na kini ang panahon. Gatapuson ko ikaw ang Maskara. Uli ko niyang napita. Oops! Dera ko bayad. Oh, sarado ang gate. Ang doorbell. Susiya ko no kinsa ka na nag-doorbell, hola. Onyo, andin ikaw niya. Kinsa makani, oy? Kinsa ba ka na na-doorbell? Hala, pasudla ko. Ikaw? Nga ko tali balik ka? Wakay ka tuwad ng utanan ako, ana. Pawa! Marga! Pawa, Luche! Tikalian ko! Diya ka na! Rafael! Bagag daw! Rafael, darling! Bagag face! Oh, Barga, nga nung naibalik ka? May balik ko. Ano makipasaylo ni mo? Dali mo nga. Makabiya ko ni mo sa higpit. Nisuta na ko nga. Ikaw ginang ako mahal. Ikaw ako mahal. Oh, Rafael, darling. Lilikutan tong bugo, Marga. Ayaw ko kaksa. Ayaw ko kaksa. Pahawa, Marga. Pahawa, ha? Samtang dili pa ko makahimos pagpatay ka nimo. Rafael! Sobra na ang imong pagbuang ka na ko. Sobra na. Rafael, pasaylo ako. Pasaylo ako. Huwag kay pasaylo nga mapaabot kay ka na ko, Marga. Okay, mahimo ba? Hala, layas. Layas! Rafael, please. Gusto please. ka, ha? Ngay ko may unang magkaangko na ning balang akong gitagana para kang Federico? Ha? Gusto ka ba? Ayoko, Patya. Mulayas ko. Mulayas ko.
Ula! Ula! Ano niya? O, di ako niya naman. Hala, sige. Gapusa ka niya si Marga. Dali! No! Muna mo gapos ko ni mo, Rafael! Tungod kay kung sabo ka mo og si Federico sa pagtulis ka na ko. Unsa? No! No! Kanyor! Sakto, Kanyor! Ilang plano ang tanan? Ha? Busa, kapuson ko ikaw. Kapuson. Dili! Dili! Nababuhi ko! Dili! Layas ko! Dili! Layas ko! Kapuson ko. Ah, uy! Uy! Kakusog kami na, Kanyor! Kakusog! Gugla, Ula! Gugla, dali! Dili may mag-i-appeal ko ni mo, Federico. Dili. Kailangan nga makapalayo ko. Ay, sorry, Miss Marga. Ikaw? Oh, nagdagan lagi ka? Bawa! Ayaw pag-ali! Bawa! Oh. Ay. Gusto na kang action, Miss Marga, ha? Pwes, dili ka magkawang. Bawa! Ayaw pag-ali sa kwagyanan! Tulisan ang dako! Ako sabo ng Federico sa pagtulis sa inyo ng bahay mong gina! Marga, tinuod ba, ha? Huwag kay labot! Push ko ni mo, Marga. Pwes, kinisap. Nahaplang ka na sa yuta. Kana! Gapuson ko siya o pabawol ko nga niya na dakpa na ang kaabag o kakunsabo sa pagpanulis ni Federico! Si Miss Marga, kauban sa pagpanulis ni Federico. Uy, bayang ano taon? Kinyog yun na isir taon? Tabagi ko inting, be. Gapuson tani siya o itugyan tani sa mga pulis. Ayong pagduol ako. Ayaw! Dire. Bida. Sorry, Marga, pero kagwapa. Apil mo yung panulit. Dire! Sa babuhi ko! Buhi ko! Oh, naara siya. Bihuno nga nakakita sa akong motorsiklo. Nga nagparking din eh. Dili ka makadakop ka na ako. Dili. Bas ka! Gusto yung kang mudakop na ko. Pues, pakit ako sa imong dagoy. Kamantay ka. Ayaw pagtabon pinagis maskara. Sige na. Buksa ka ng tabon sa imong law. Kuha ka na. Giyagit ko ikaw. Kuha ka ng imong maskara. Kuha! Kilip! Animal, galit siyang ni Dave. Dili ka makanakop ka na ako, maskara. Dili! Ikaw ang akong tiklo na rin higayura! Ikaw! Ari ko dili napita. Oops! Di ko. Di ako nagtapon-tapon. Ano yung mga dagkong kahoy? Asa ka siya? Maningin ko sa palimot. Paminaw na ko ang mga kasikas. Asa ka siya? Diyan ako! Animal! Di ka makanagop ka na ko! Silip! Buhay ko! Nagkatun ko kining imong maskara! Abel! Ikaw! Ako, Federico. Animal ka! Pakiw di ka! Panahon ng bayaran mo ang imong makasalanan, Federico. Di ko mabayad, Abel. Di higayo na. Tapuson ko ng kinabuhi. Tungkol kay kinip. Ay! Nakatun kasi mong pistola. Tumog ka na ko. Nakatiyong ka sa iyong pistola. Tungong ka na ko, Federico. Mamatay ka, Abel! Kipa! Oh, kali mong gipatiran ang akong gamot. Nalagpot ang akong armas. Pili ko mintaw sa mga pagkatao. Huwag ka ni armas. Pues, imutan ko kining akong armas, Federico. Aron patas ta. Na, dibutan ko na akong armas. Masulan mo kiniktaran, Abel. Nganong nakakita ka sa kahayag sa adlaw. Ug mao na kini imong katapusan. Ikaunom nga pong sa Biyernes Santo. Konsumato mes! Natuba na! Kinay! Unsa na, Abel? Niya pa! Oops! Niya na kina kong imo armas. Nakuha na ko. Ug mao na kini imong katapusan.
Nakuha na ko ang imong armas, Federico. Ariya. Animal! Kinay! Sorry, Federico. Diyos ko, sa imo mga kabot, itugyan ko ang kalaw ni Federico. Og dinhi mga higala natapos ang sugilanon nga naguluhan. Maskara! Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Spinner, Randy Tayad. Audio editor, Ariel Mancao. Soundman, Alwin Agorda. Apan sa dili pa kita magbugbuag sa kanginan, ani ang mga naghatag og kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Abel, ang atong writer-director Francis Iliaga Ispares. Marga, Jelly Haka. Ola, Inday Bambina. Rafael, Dino Birungan Eliseo, Federico, OG Kumpok Ragasa, Charity, Jennifer Dato Miniusa, Inting, Alan Gulyat Nakurda. Sa nga na lang sa RMN Drama, kini inyong higalas kanginan June kara kapuhanis magpasalamat sa inyong pagpaminaw. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!